Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Duha ka maleta? Pero darling, uso na biro ng tulis. Unsaon na lang. Marka! Sorry darling, pero gibati lang na kung tumang kabalaka. Naaman si Federico. Darling. Ngano ka, Mara? Ngano ka? Never mind darling. Wala. Mga ikakibot, kabantay ko ninyo. Magtingog pero kabantay ko ninyo. Kumusta naman mo? Kumusta naman? Kumusta mga ikakibot? Ano yan? Okay lang kagibot. Paabot mo. Paabot mo din. Around sa inyo. Marinong grasya ba? Ay, binahinay man. Good. Basta, imong mando. Ang dami, kagibot. Ang dami. Huwag yung ginahanap ko ninyo. Mga gapuhon mo tayo. Pero mga ngilaron mo tingog. Okay. Yan, yami. Okay, mga ikakibot. Asa man? Asang grasya? Paabot, bis, panalangin ba? Panalangin, ha? Panalangin. Good. Okay. Simple kayong pagi. Di ba? Okay, bot. Simple nga pamaagi. Yes, Bantay mo na. Yan, no bitaw ang balibaran ko. Da. O sa nito mo. Balibaran niya. Ya. Mautang dyan ka, kagibot. Kapantay ka. Yang gipalabihan ka itong mga inoong babae nga batanoon. Itong yang ibay wa. Napaksit na nos daddy. Paksit. Mautang. Utak ni. Oy no. Ato na yung bahino na. Bahin-bahin na tas grasya. Pitik. Ang inyo. Kani, hatag na kong inyong hinaguan. Kapantay mo mga kibot. Tara. Pitik. Darling, kitagid ang mangunay. Yes, darling. Kitang totoo ni Ola. Kitang muhatod ni atong kwarta tong tabang alang sa asawa sa akong kahero. Darling, Ay, makonsensya ko. Kung dili kay nako sa kapunan sa kong tabang alang kanila. okay. Ikaw ang mag-iko. Sir! Yan ako, sir! Kuyog ka na mo, Ola. Ay, asa man ta, ma'am? Maghatutag hinabang sa tamat yan. Ang iyang kahero. Uy! Napubyan ako, Ayaw ka hadlok, Ola. Ani ara, nay, adawata ka ni. Pistola! Oh, yes, Ola. Mugamit ka niya na, ha? Naa ka niya na. Og, ako sad ba doon naman sad ko da? Bay niya, no? Dili ka kumauna ni kabutoy. Unsi mo, unay? Ay, base ba ni kaplit ako, ani? Ari ba tumong sa ako ang ubol-ubol ang sumbukan? O, ay rapod, Ola. Sige, ato na kita. Hindi ko yawan naman kung so good, oy. Okay nga naman, ha? Basi nung doon na sa pang-hold up na to, ba? Ay, dunay mo para ayaw hunungi, ha? Mao ba, sir? Mag-agad ka sa komando, Yes, sir! Doon na lang ta sa maong dapit, sir, no? Then, gitulis gani ko. Padayon lang sa pagmaneho, Ola. Yes, sir!
Asa man, mga kakibot, ha? Kontento mo sa inyong bahin? Okay, kagibot. Okay kayo, no? Kabantay mo na? Aha. Asa man, ni abang tanan? Niya, kagibot. Ang grupo sa mangungot, di ba? Dira, kagibot. Ang grupo sa mga mangingilad, di ba? Kana. Roll call man kita. Ang grupo sa pagpanulis, di ba? Larong kami karon ang nagihugsam ka. Kalimot ka. Kagibot, ako ni... Ani. Okay. Ang grupo sa mangungot, asa ang income. Kabantay mo na? Hinay man kagibot, hinay. Pero, doon ha. Ano, saan na among girimot mo? Very good. Ah, Ang grupo sa mangingilad, remit. Gamera mong income. Pero kagibot, kay pulos, way mga tao. Balas, ay, kuan. Way mga kwarta. Pero, doon ha. Baya, doon na, tingog doon na, kayo, kamurigi doon na. ka paro tag tingog na. Doon na, kagibot. Doon na, ani? Doon na? Doon na. Dre. Aki sa may inyong mga biktima, be? Mutana ko? Kadaghan sa Tagalayang probinsya, kagibot ka ng mga pasahero sa mga barko. Oh, good. Yan na, marabang nagpakahilo man ang grupo sa Mauligaig Mangga. Di arami kakibot. Maya. Kusog ba? Ubay kakibot. Maya ang tingog mo. Epektibo ba ang inyong pagdapit sa customer? Epektibo kayo kakibot. Ang sugato naman namo, mangga, barato ra. Oo niya. Di ay among niya gisugat, mangga sir. Nangutan na og pilang kilo. Ang ito ba nga, barato ra sir, 3,000. Naku man. Uy, kamahal ko na. Nagkuyawan. Mangga, tag 3,000 ang kilo. Moto nga akong giunghungan, mangga. Ang kalugan na, manggamit ka ba? Ay, presko. Niya, uban estudyant. Niya, may dubag. Ano ba? Asa, Ano yan? papili ako. Password na. Password na Mangga. mangga. Yes, kakibot. Para ginusinti ang dating ba? Mangga. Anya, sa man, morimit mo? Kakibot. Uy, very good. Mo ni atong negosyo, nga ang puhunan, mo ra gyud ang guts. Bantay mo na, guts. Abilidad, kaabtik, dali ba? Labaw tanan, ang kaisog. Yes, kakibot. Ang grupo sa mangingilad. Hatagi kong update sa inyong paagi. Okay? Okay. Nailaing customer. Mainding palihog. Tiwason ko pa rin nga akong limpyohan ng sakyanan. Oo, bay. Salamat kay Miss Anungsi. Okay, sir. Mana? Amping mo. Mainding. Saan bayot? Mainding. Kining maglaro hay lang tabay bil ba? May tungkol sa unsa. Basig lain ka na ako mga si Charity ba? Perming naanak, sikit rin ako. Kasabot mo ba? Kasabot kay ko. Unsa man, nagkarelasyon na mo? Katuan na lagi ka bayot. Boy! Unsa? Tanaw na ako, murag suod na magod kayo. Tungod na ni mo. Ikay ni kaingon, ana. Ikay ni kaingon sa kay ubos di ni mo. Kuan ba inting kining? Tapos tanong, huwag siya tuon, bayot ka. Bidaw Gisawayan ko lang siya kung makarawat ba siya sa kung pagkatao. Pero kung dili, unsaon taman. Hindi lang ka basa? Baiting. Probi. Gool ba kay Charity? Dako ka na siya gugman mo, pero huwag yun siya magdahong, inaana di mong pagkatao. Basta ko ako kalitan ko, lagot ko ni mo. Bay, gino ko. Gitulis ang kasir! Gipo! Mangas ka, Bebel. Gitulis ko nung kaser, bay. Rupinda, no?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!